Radyo Natin stations. The power of information with more than 200 news and public affairs correspondents nationwide. The power of radio is within reach. Manila Broadcasting Company's Radyo Natin Network. Manila Broadcasting Company. Welcome to Himaya sa Diyos, the weekly program of Sunday Mass readings, inspirational homilies by bishops and priests of the Holy Catholic Church from the Diocese of Kansas and the Diocese of the Philippines. Sa kahibayaan sa Ginoo ning atong pagsugod sa atong programa sa kahanginan, mag-ampo kita. O Amahan, gidumala mo ang tanan ngadto sa ilang kahingpitan, subay sa imong balaod sa gugma. Himuang mahigugma kami kanimo ug sa usag-usa kanamo, aron modangat kami nganha sa kinabuhing tunhay, kay alang niini imo kaming gibuhat. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Sa dakong kalipay aniya na usab kita mulanog uban sa dakong kalipay nining kabuntagon. Karong Domingguha maong ikakawhaag 5 nga Domingo sa tuig liturhikanon sa simbahan. Sa tumang pagpasalamat, mapadayonon kita sa atong pagpanikay-sikay sa atong kinabuhi. Dinuyugan sa dakong grasya sa Dios sa ato usab nga kinabuhi. Sa ingon, mapadayonon kitang mag-inambitay uban sa atong pagpakigbisog sa mga hagit sa kinabuhi. Apil ni ini ang atong nagkadaiyang panginahanglan para sa atong kaugalingon, pamilya o katilingban. Atong dakong pagpasalamat sa Dios alang og tungod ni ining tanan nga mga maayong paghitabo sa atong kinabuhi nga timaan sa dakong gugma o grasya sa Dios sa tagsa nato ka kinabuhi. Ug tungod ni ini dalaygon og himaya sa Dios. Diya sa atong pagtamod sa pagpasalamat sa Ginoo, tungod kay aniya na usab kita magkauban sa kahanginan sa atong programa Himaya sa Dios nga gipasiugdahan sa Holy Catholic Church Diocese of Kansas, USA, uban sa pagsuporta sa Missionary Brothers of Perpetual Help nga gipalanog o gihatagan sa kahigayunan nga madungog sa kahanginan pinaagi sa pagsibya ning atong sikat nga stasyon sa radyo, ang 103.9 FM Naval Radyo Natin. Sa tumang kalipay, mayong buntag kaning tanan mga igsuon sa kahanginan, sa mga kasugsukan ug mga kakilid-kiliran nga mga dapit sa biliran, Leyte sa Visayas, Mindanao, o kung ugaling ganuyin usab ngadto kini sa Kamaynilaan, mga minahal nga katawhan sa Dios, mayong buntag kaninyong tanan. Sa ngalan sa atong programa nin pipila ka mga gutlo, ang Himaya sa Dios. Kini na usab ang inyong igsuon Melvin Clapano sa Holy Catholic Church Apostolic See of the Philippines, Diocese of Kansas, USA, o kasamtangang obispo sa Mindanao, makig-uban na usab kaninyo diha sa kahanginan sa pagpaambit sa buhing pulong sa Dios alang sa atong kaluwasan. Ato usab nga pagtamod sa atong mga kadagkuan sa simbahan o pagtuo sa atong simbahan nga gilangkuban nila ni Bishop Stephen Grinke, Arsobispo John Robar, Deacon Jaime Barili sa Missionary Brothers of Perpetual Health. Diha specifically sa Biliran, Leyte, mga diakono, kaparian o tanang mga kaobispuhan sa Holy Catholic Church sa laing mga nasod. Sa ingon uban kita kanila nining atong pag-inambitay sa buhing pulong sa Dios. Uban sa mga members nato sa Tagnipa Eagles Club, kang Kuya Vice President Jemar Lumahang, Kuya Idi Pacaro ang Kuya Treasurer,
sa tanang mga kuya, ate ug bunso sa dakong pagtuusab atong pangayuon og ampuan ngadto sa Ginoo ang makagahom sa tanan alang sa kayuhan sa atong mga sakit ug balatian, mga problema sa kinabuhi, sa natad sa pamilya, relasyon, finansyal ug sa tanang magihambin nato sa kaugalingon nga kinabuhi, nga ang Ginoo muhupay ug muayo sa tanan ug mahibalik kita sa maayong kinabuhi, dala ang kalipay ug pagpasalamat sa atong Ginoong Dios nga gamhanan ug manunubos. Ug sa dakong paglaom sa pagsalig atong malitok ang salmo sa madasigon nga pag-ingon, haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Sa atong mga basahon nga giasoy sa sugid nga gilangkob ning Domingguha, sa mga basahon usab nga atong madungog sa unang pagbasa karong Domingguha sa ikakauhaag 5 nga Domingo sa liturhikanong kalendaryo nga kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Nagpatik sa usa ka pahinumdom kanato sa paghatag og bili sa pagpangita sa Ginoo sa atong kinabuhi. Uban niini ang atong pagahin sa panahon, kay ang tanan lumalabay lang. Samtang buhi pa kita na ay katakus sa pagpangita sa Ginoo sa atong pagpakabuhi. Taliwala sa nagkadaiya nato nga mga interes o kagustuhan, apan labaw sa tanan ang kabililhon sa pagkaplag sa Ginoo sa atong kinabuhi, samtang buhi pa kita. Kay kung sa ingon, dili nato makaplagan ang Ginoo diha sa atong kinabuhi, dili maayo ang atong magkawi og mga binuhatan. Og kawang lang ang atong pagpakabuhi, kay usahay nalunang kita sa kapukanan sa kinabuhi. Labi na nga ginaingon, we only value a thing when it is lost. Basin ulahin na nga ang pagkaplag sa Dios sa atong kinabuhi sa maayong gawi ug buhat. Ulahin na kay naupos na ang atong panahon sa pagpakabuhi. Busa ang atong salmo nag-aghat sa pag-ingon, haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Sa atong ikaduhang pagbasa nga kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos, nagpahinumdom usab kanato diha sa pagpakabuhi alang kang Kristo. Ang atong pagpakabuhi diha kang Kristo usa ka timaan sa pagbuhat sa pagpasidungog sa Dios sa atong kinabuhi nga adunay kahilambigitan sa unang pagbasa sa atong pagpangita sa Dios. Busa mahinungdanon alang kanato ang pagpuyo diha sa kinabuhi ni Kristo aron kita makatuman sa atong gimbuhaton ug alang usab sa kadayganan sa Ginoo. Busa si San Pablo nagpamatuod niini nga angay kita magpakabuhi subay ni Kristo sumala sa iyang ebanghelyo. Sama nga siya nagpakabuhi tungod og alang ni Kristo usab diha sa iyang pagsunod kang Kristo. Hinaot nga sa ingon, magiyahan kita sa atong kinabuhi base na lang sa kinabuhi nato nga Dios nun nga gipadayag ni San Pablo alang kanato para makabot nato ang kaluwasan o kadayganan sa Dios diya sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Gipamatuod usab sa dayag nga paagi sa mga sugid saysay sa atong ebanghelyo nga kinutlo gikan sa ebanghelyo sumala ni San Mateo, nga ang Ginoo mahigugmaon sa pagtapok sa mga tao sa iyang gimbuhaton o kaparasan alang sa iyang gingharian. He loves to search and unite people accordingly with sameness of benefits in His vineyard. Nangita siya sa mga tao nga mulihok sa iyang parasan. Ug ang pagsanong o pagtrabaho sa iyang parasan wala masukod sa oras o panahon, apan mas bililhon alang sa Dios ang pagsanong sa iyang imbitasyon
og pagtrabaho sa iyang parasan og pagbuhat sa iyang kagustuhan, sumala sa tubag sa mga tao diya sa buhat og pagtuman kaniya. Busa makita nato ang Ginoo na everyone is invited for Him, in Him and through Him, alang sa atong kaayuhan o kaluwasan. Mao nga ang Ginoo kanunay nangita kanato o gusto siya nga kita anaa sa iyang parasan ug ato siya nga kaplagon sa atong kinabuhi kay sa Salmo atong malito. Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit nga niya. Nga diha sa pagkaplag nato sa Ginoo, anaa di ay ang hagit sa pagsangpit sa Ginoo tungod og alang sa atong pagpakabuhi, kay base ni ana atong mapuy-an ang kabubuton sa Dios sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Unang pagbasa, kinotlo gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Pangitaan ninyo ang Ginoo, samtang siya hikaplagan pa. Sangpitan ninyo siya samtang duol pa. Pabiyaa ang mga dautan sa ilang mga sala ug ipasalikway sa mga makasasala ang ilang dautan huna-huna. Pabalika sila sa Ginoo aron kaluy-an sila. Pabalika sa atong Diyos kay andam siya sa pagpasaylo. Kay ang akong hunahuna dili sama sa inyong hunahuna. Ni ang akong mga laraw sama sa inyong mga laraw. Nag-ingon ang Ginoo. Kaingon nga ang kalangitan habog kay sa yuta, ang akong mga laraw habog kay sa inyong mga laraw. Ug ang akong hunahuna kay sa inyong hunahuna. Ang pulong sa Ginoo. Salmo responsorio. Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Himayaon ko ikaw adlaw-adlaw, ug daygon ko ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Dako ang Ginoo ug angay gayud siyang daygon, ang iyang kadako dili matukib. Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on, dugay nga masuko ug dako sa kaluoy. Ang Ginoo maayo alang sa tanan ug maluluy-on sa tanan niyang mga binuhat. Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Ang Ginoo matarong diya sa tanan niyang mga paagi ug balaan diya sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo haduol sa tanan nga nagasangpit kaniya, sa tanan nga nagasangpit kaniya diha sa kamatuoran. Haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Ikaduhang pagbasa, kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Filipos. Ang dako kong tinguha ug paglaom, mo nga dili ko gayud pakyason pagtuman ang akong katungdanan. Kundili magmaisog ako sa tanang panahon, labi na gayud ning panahona aron makapasidungog ako kang Kristo, buhi ako o patay. Kay alang kanako ang kinabuhi, mao si Kristo, ug ang kamatayon maghatag kanako dugang kaayuhan. Apan kun buhi ako, makahimo akog mas mapuslanon nga buhat. Busa wala ako masayod, hain niini ang akong pilion. Naglibo gayud ako kung unsay akong pilion. Buot ako mubiya ning kinabuhia ug makig-uban kang Kristo nga mas maayo alang kanako, apan labi pang maayo alang kaninyo nga buhi ako. Nan karon aning hinungdanon mao nga magkinabuhi kamo sumala sa ebanghelyo ni Kristo, aron bisag dili ako makaanha kaninyo, madungog ko nga nagpabilin kamo nga lig-on diya sa usa ka tuyo ug maghiusa kamo pagpalambo sa ebanghelyo. Ang pulong sa Ginoo. Alleluia,
abliha ang amo makasing-kasing o Ginoo aron pagpamati sa mga pulong sa imong anak. Alleluia. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus misugilon sa iyang mga tinun-an niining sambingayan. Ang gingarian sa langit sama sa tag-iya sa usa ka parasan nga sayo sa buntag milakaw aron pagpangitag mga tao nga iyang patrabahoon. Miuyon siya paghatag kanila sa naandang suhol nga usa ka denaryo ang adlaw ug gipadala sila ngadto sa iyang parasan. Sa pagkaalas 9, miabot na usab siya sa merkado ug didto nakita niya ang pipila ka mga tao nga nagtindog nga walay buhat. Busa mingon siya kanila, trabaho usab kamo sa akong parasan ug hatagan ko kamog hustong suhol. Og nangadto sila. Unya sa pagkaalas 12 ug sa pagkaalas 3 mao gihapon ang iyang gihimo. Hapit na kadto mo alas 5 nga miadto siya sa merkado ug didto nakita siya laing pipila ka tawo nga walay buhat. Siya nangutana kanila, nganong giusikan man ninyo ang tibok adlaw? Sila nanubag kay wala may mipatrabaho kanamo. Ug miingon siya kanila, kun mao kana, trabaho sab kamo didto sa akong parasan. Sa pagkasawumsom na, ang tag-iya miingon sa iyang kapatas, tawga ang mga mamumuo o gatagi sila sa ilang suhol. Unaha pagsuhol kadtong ulahing gipatrabaho o ipaulahi kadtong unang gipatrabaho. Ang mga tao nga misugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon, gisuhulan og usa ka denaryo ang matag usa kanila. Busa sa pagkaduol na sa mga tao nga unang gipatrabaho, nagtuo sila nga labaw pa ang ilang madawat. Apan ang usag-usa kanila gihatagan usab og tagsa ka denaryo. Gidawat nila ang ilang suhol ug nagbagutbot sila batok sa agalon. Miingon sila, kining mga tawhana nga ulahimong gipatrabaho, nagtrabaho lamang sulod sa usa ka oras. Samtang kami nagtrabaho sa tibok adlaw ug napagba sa kainit. Apan bisan pa niini, imo silang gihatagag samang suhol nga imong gihatag kanamo. Ang agalon mitubag sa usa kanila, migo pamati, wala ako maglimbong kanimo, kay miuyon ka man sa suhol nga usa ka denaryo ang adlaw. Karon dawata ang imong suhol ug pauli sa inyo. Mo'y akong gusto nga kining tawhana nga ulahing gipatrabaho hatagan sa samang suhol nga akong gihatag kanimo. Wala ba day ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta sumala sa akong gusto? O nasina kabahinoon kay akong manggihatagon man? O gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, busa kadtong naulahi, mahiuna. O kadtong nahiuna, maulahi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, sa atong yano nga pagduki-duki sa atong pagpamalandong sa ikakawhaag 5 nga Domingo sa atong Ebanghelyo, atong ipunting sa duha na usab ka mga puntos ang atong diha sa atong pagpamalandong sulod sa atong Ebanghelyo. Ang duha ka mga puntos mao kining mosunod. Ang una nga punto, Christian life is an invitation to work. Christian life is an invitation to work. Usa ka imbitasyon o pamaagi sa kahigayunan sa pagtrabaho diha sa Ginoo para sa iyang katawhan.
Ang ikaduhang nga punto, Christian life is a way of responding and obeying. Christian life is a way of responding and obeying to act accordingly of Christ's invitation sa atong kinabuhi sa pagtrabaho diha alang kaniya. Atong hagpaton sa tinagsa ang mga puntos nga atong gihisgutan. Ang unang punto, Christian life is an invitation to work. Usa ka imbitasyon o pamaagi sa kahigayunan sa pagtrabaho diha sa Ginoo o para sa iyang katawhan. Christian life is an invitation to work. Atong madungog sa atong ebanghelyo nga nagkanayon, si Jesus misugilon sa iyang mga tinun-an niining sambingaya. Ang gingarian sa langit sama sa tag-iya sa parasan na sayo sa buntag milakaw aron pagpangitag mga tao na iyang patrabahoon. God was looking and inviting people to work with Him. Busa atong madungog ang imbitasyon sa Ginoo sa usa ka trabaho alang sa iyang parasan ug sa katawhan. There was an act of inviting, and such had with that invitation for His people. Mga igsuon, ang Ginoo sa iyang imbitasyon to work with Him has no requirements. Ang iyang imbitasyon is simply a saying of yes and a no. Busa ang atong Ginoo nga nag-imbita sa matag usa ka nato diha sa atong pagpakabuhi sumala sa tawag nato sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ug ang parasan sa atong pagtrabaho mao ang atong kaugalingon nga mga tahas ug misyon usab sa atong kinabuhi. Kung kitang mga ginikanan anaa sa pagbuhat sa mga ginbuhaton isip ginikanan, kung akong gitawag o gitawag ako sa pagpangalagad sa katawhan, anaa diha nato makaplagan ang atong ginbuhaton isip gitawag sa pag-alagad. Isip o sa kaanak diha nako mabuhat ang imbitasyon sa Ginoo pinaagi sa dakong pagrespeto ug gugma sa akong mga ginikanan. Diya sa akong pagkatao uban sa imbitasyon sa Dios, akong mabuhat kini pinaagi sa akong maayong gawi ug relasyon ngadto sa uban. Ug sa atong pagtuman niini, diya nato nabuhat sa mga requirements sa Ginoo nga gusto sa Dios nga ipabuhat kanato nga tungod og alang sa Dios diya sa atong kinabuhi. Ug sa ingon kita manghinaot nga we respond of God's invitation by way of finding and doing His will for us. Ang ikaduha nga punto, Christian life is a way of responding and obeying. Christian life is a way of responding and obeying to act accordingly of Christ's invitation sa atong kinabuhi sa pagtrabaho diha alang kaniya. Sa atong ebanghelyo, kita makaaninaw sa mga pulong sa Ginoo nga nagkanayon. Miuyon siya paghatag kanila sa naandang suhol nga usa ka denaryo ang adlaw o gipadala sila ngadto sa iyang parasan. Sa pagkaalas 9, miadto na usab siya sa merkado ug didto nakita niya ang pipila ka mga tao nga nagtindog nga walay buhat. Busa miingon siya kanila, trabaho usab kamo sa akong parasan. O gatagan ko kamog hustong suhol ug nangadto sila. Busa atong maninaw nga ang mga tao nga gimbitar sa Dios sa pagtrabaho nagtubag kaniya ug nisanong sa imbitasyon sa Ginoo. They were responding to God's invitation to work, and even so, were so obedient to God's invitation. Sa walay pagmakuli ang mga tao ni trabaho
sa Ginoo. Mga igsuon, dayag nga atong masuhid nga ang mga tao had responded to work with God. Wala sila maglantaw sa oras, kainit o unsa nga trabaho nga ilang buhaton. They just simply responded and obeyed God sa ilang kinabuhi. Mausab unta kini nga mga hiyas nga atong mapalambo sa atong pagtubag sa imbitasyon sa Ginoo nga sa ingon mahimo kitang masinugtanon sa Dios sa atong kinabuhi. Busa tan-aw nato sa simple nga pamaagi kung giunsa nato pagtubag o pagkamasinugtanon sa Dios diya sa atong kinabuhi. Diya ba sa pagkaginikanan? Diya ba sa pagkaanak? Sa akong profesyon? Sa akong pagpangalagad alang sa uban? Kining tanan dako ang hulagway nga atong gibuhat unta sulod sa atong Kristohano nga kinabuhi pinaagi sa maong tahas o misyon sa atong kinabuhi. Sa ingon insakto, swakto o tinuod ang atong pagtubag na puno sa pagkamasinugtanon sa Dios sa atong kinabuhi. Sa kinsa ug unsa man ako diha sa pamilya, sa katilingban og isig katao, sa ingon importante ang imbitasyon o pagtubag nato sa Ginoo sumala sa iyang ebanghelyo ug kabalo kita nga haduol ang Ginoo sa tanan nga nagasangpit kaniya. Nahumana ang mga gutlo sa atong pagpakig-ambit sa pamalandong nining atong programa sa radyo, ang Himaya sa Dios. Atong pagpasalamat sa usag-usa sa atong pagahin sa panahon sa pagpaminaw ning atong tulumanon matag Domingo, ang Himaya sa Dios. Hangtod unta sa sunod nga Domingo, kita makapadayon sa pagpaminaw sa usag-usa sa mga buhing pulong sa Dios. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw o pagpatalinghog sa buhing pulong sa Dios. Diya sa atong pagpamalandong. Sa ngalan sa Holy Catholic Church, Diocese of Kansas, USA, uban ni Bishop Stephen Grinke, Arsobispo John Robar, Deacon Jaime Barili, mga kaparian, diakono, mga kaobispuhan sa gawas sa nasud, o sa tanang matuuhon sa Holy Catholic Church, sa ingon usab niining sikat nga estasyon sa radyo, ang 103.9 FM Naval, ang radyo natin. Daghan kaayong salamat. Mag-ampo kita. O Ginoo, gilig-on mo kami pinaagi ni ining Eucharistia. Padayon na ang pagtabang kanamo pinaagi sa imong gugma. Himo nga mahubad namo ngadto sa buhat ang pagtuo ug pagkigugma nga among gihuptan dinhi. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. O kini sa Obispo Melvin Clapano sa Diocese of Kansas, USA, nga puno sa pagpasalamat, magapanalangin kaninyo pinaagi sa labang makagahom nga Ginoo. Mag-ampo, Ginoo, nag-ampo kami alang sa imong katawhan nga nagtuo kanimo. Maghimulos unta sila sa gasa sa imong gugma o makig-ambit sila niini sa uban o ipakaylap nila kini sa tanang dapit. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug ang panalangin sa makagahom nga Dios Amahan, Dios Anak, ug Dios Espiritu Santo, mukunsad kaninyo ug magpabilin unta kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Dalaygon og himaya sa Dios diya sa iyang imbitasyon og pagtubag nato kaniya uban sa kamasinugtanon sa Dios. This has been Himaya sa Dios. Our program was sponsored by the Society of the Missionary Brothers Perpetual Help. Our music is furnished by Ben Sound. Join us next week at this time for Himaya sa Dios. This is Father Steve Granke saying,
Ang ginumana kaninyo. God bless you all. Sa diwa ng Pasko, ibinabalik